Karong naa na tas quarters, medyo critical ang stage. Kay giatbang ra sa zero, nga di minimum ang wage. Tuunog di na ko kaya, kanang ka-hype niya og rage. Boy, you're just a fucking stepping stone para sunod kay flip top stage, game! Yeah! Kaya sa may pakita, ni mong bag upod in town, di mapuslan kung maunhan, kag masugdan na og saum, sa kakusgan rag madutlan, mga bungkag pa ang naong, kay kung mabukan di nalungan, kada suk magpailaw. Kay sure mo, champion versus champion, di ba lugi ko man? Magkayungit ka man kung nagkayunitanan. Sa panglugi tagam niya, panggunit na lang. You better think outside the box kay nakahunitanan. Sige tungtong sa kong libil para makita na ang katag. Hudon ta ng gigil siya rog di baka masaag. Putlon ta ng bikil, posibleng di baka malarag. O once magamit na ang spell, pues na ay mapasalamat.